Goodness of God. We'll sing of the goodness of God. So, wala mo, di mo rin siya masabot. Kasi, ang lagi siya mga buntis. Ako mabantay yan, pero kasi ni, basta sa bana guro kay, masuko guro na, no? Okay, so, without further ado, no, let us now proceed to the kanang dedication ceremony, no? So, I will give now the mic to Pastor Vic Mamalan. Dedikar sa bata, pero sa di pa ta magdedikar og bata. Amen. Magadala sa ta sa pulong sa Dios. Unya inig kahuman, igsoon, tawagon ra nako sila, igsoon, inig kahuman kay maiko ko ninyo magsige mo barog diri. Amen. Praise God. Mabasa sa tayong Biblia ngano magdedikar tag bata. Amen. Katabi ko, amen. Praise the Lord. Manindog tang tanan, igsoon, atong basahon ng Biblia, kung ano ng Biblia. There is 1 Samuel chapter 1 verse 26 to 28 nagayon diri. And she said, "Oh my God, as thy soul liveth, my Lord, I am the woman that stood by thee here, praying unto the Lord. For this child I pray, and the Lord hath given me my petition, which I asked of him. Therefore, also I have lent him to the Lord. As long as I liveth, he shall be lent to the Lord," and he worshiped the Lord. Ang Diyos magapanan siyang pulong, mag-ampo tayo. Ginoong Diyos, salamat sa iyong pulong dinihugan. Kung nag-ampo, Lord, mag-diho kasi mo alagad, may magadala sa imong pulong sa kadyot karon, in Jesus' name. Amen. Pwede na mo ulit produksyon. Akong gi-welcome atong mga kaigsuonan nga niya karon. Labi na gayod ang maginikanan sa bata, Brother Stephen, Mr. Eve, mga parinti, lolo, di Brother Bini, Villapuerte, walay lola diri, walay lolos pikas, wala kari, wakabot, nagluto siguro. Amen. Mga parinti ni Eve, praise God, mga yakiri na diri. Amen, praise God, yung mga anak na si Dalia, na po si kinsa pa man. Amen, mga igsoon ni Eve, si Dandy, amen, hallelujah. Apil na Sister Aisa, Brother, hallelujah. Amen, Brother Binso nagatawa man ko giapil. Si Dandy, si Rosini, si Sister Belia, De Alice ko. Joke lang. Praise the Lord, hallelujah. Narcissa Sunday. Sunday. Kawan mo natin. Sam Marceliana. Ah, wala. Wala. Praise God. Marceliana. Justin Jean Alima. Wala Japon. Amen. Atong pinupa itong mga ulit, patas kong kamot niya tungkol Diyos bata ba niya itamang ko ako niya ako yes Lord, ano. Hallelujah, praise God. Ginoong Diyos sa langit, sa pangalan nimo Ginoong Kristo, nagadool kami kanimo kauban ng maginikanan ni mga bata ni Baby Liz, hallelujah, Relativo. Amen. Kauban namo ginikanan si Brother Stephen Relativo, Sir E. Kauban sa mga sponsors, labaw na sa tanan sa iglesia nga mao'y saksi karon. Lord, salamat sa imong gasa. Gasa na, amen, panalangin nga bata ang imong gihatag. Salamat, O Diyos, nagtubag kag nagpatalinghog sa among mga pag-ampo. Lord, hallelujah, among gihalad kini maong bata di na kanimo si Baby Liz. Hallelujah. Praise God, nga magadako siya, Ginoo Lord, nga magapangalagad kanimo. Magadako siya, Lord, nga imong puston sa imong proteksyon. Magadako siya, Ginoo Lord, nga dunay kahadlok sa imong mga pulong. Magadako siya, puston mo sa Lord siya sa imong proteksyon, guidance and care, sa imong gugma o grasya. Hallelujah, God, ikaw magasangkap kaniya, Lord, sa kaalam kahibalo, labaw na sa gugma sa pagpangalagad kanimo. Lord, tagaan mo ba yung panglawas kini mo ang bata? Hallelujah, God. Amen. Proteksyonan mo, Lord. Tuguang manulundas pagbantay niini. Hallelujah, God. Mahimo siyang panalangin sa iyang magilikanan, panalangin sa iglesia, panalangin sa mga taong iyang makitaan. Dalaygon ka, sangkapi siya sa mga talento nga magamit niya sa imong bulaton. Hallelujah. Salamat sa rambutan. Pinaagi niini, Lord, among gipresentar, among gihalad kini maong bata diya kanimo. Tapos kang pasalamatan og daygon og simbahon. Hallelujah, praise God. Bisan ang maginikanan ako nagaampo. Amen, praise God niya. Uban sa imong tabang, ilang mamatuto, pinagi sa imong tabang, sa imong maong bata. Uban sa mga sponsor, Ginoong Diyos, mamatuto nila. Amen. Kay maong bata dinha sa pagkahadlok sa imong pulong. Lord, all glory and honor belongs to you. Amen. Pinagi sa imong labing gabanang pangalan, amo sa makausa pa, idedikar si Bibili sa imong atubangan. In Jesus' name of Nazareth we pray. Ang tanan moingon og Amen. Okay.